Agoy, hinay lang god. Unsam ka oy. Kung unsay atong problema, dili nato ang i-post sa social media. Kay kabalo mo god, ang social media kung magpost-post ta ug walay ayo, magpost-post tag dili maayo dira katawan ra man ta. Agoy sa muka gud oy. Samo ka nang inana ba? Agoy. Kini mga tao nga bitin kayo sa gugma. Ay sus, grabe. Kung makakaon na, ay murag yun, ug kobra. Agoy. Sa muka. Agoy. Sa tanan natong kinabuhi, dili gyud ingon nga magkahiusa ta. Nagi panahon nga ginaingon nila nga sometimes maglagyo gyud ta tungod sa atong pagpanikamot para sa atong pamilya. Agoy, oy, naunsa. Dili man kay kutantong samok dire sa social media Kay daghan man nagagusto sa kuha. Wow. Daghan man sa mga gwapa. Ayaw lang po na oy. Kana kung sakto-sakto ra ba. Agoy. Sa muka oy. Agoy. Girls, grabe kabugnaw sa panahon. Bugnaw pas inyong relasyon. Agoy, kalaming isupsop sa Red Horse. Gani. Sa muka oy. Agoy. Wala ka ka-move on? Nganong wala man ka ka-move on? Wala ka ka-move on tungod sa kwarta? Agoy. Wala ka ka-move on kay nabulag mo. Siguro tungod sa kwarta. Nya karon ga video ka nya ga post sa social media. Nagparon-aron nga nasakitan ka. Istoryahe man lang na oy. Pasikat ra ginang imuha ba? Paron-aron. Agoy. Kay balon ako oy unsay imong tirada, patik-atik pa ka, ayaw isulod ng mga tao sa imong bulsa. Agoy sa muka oy. Wala ka ka-move on tungod sa kwarta. Agoy. Wala ka ka-move on kay nabulag mo. Siguro tungod sa kwarta. Ayaw lagin unsa ka oy. Agoy, bantog ra perting pagkauhawa. Kay Sabado mo deron. Agoy. Sa muka basta Sabado oy. Daghang laag.